kinabuhi sa tao dili basta-basta. Sama sa nagabiyahe ka, anakay maagian nga mga dalan nga lubak, anakay maagian nga mga dalan nga dili gayud tuig. Bisan asa man kamo adto, wala kay makita nga tuig nga dalan, kundi sagad ni ana naa kay masugatan nga paliko-liko. Una na usab ang kinabuhi sa tao, samtang ta magapadayon niini nga kalibutan. Natay maagian mga problema man pagsulay sa atong kinabuhi, apan kung dili ta kabalo mo dala ni ana, may posibilidad nga madisgrasya ta. Sama sa dalan, samtang ta nagabiyahe, di ta kabalong mo amping sa pagdala sa pagdrive sa atong mga motor. Sa uman pa magsakyanan natin, may posibilidad nga madisgrasya. Nga nausab ang kinabuhi, kung sa atong kinabuhi, kung wala tayong pagtuo, pagsalig sa Ginoo, may posibilidad din na matumpawang ka sa mga dili. Salig sa Ginoo, ihatag ang imuhang tibuok na pagtuo diha sa Ginoo. Ayaw pag-una-una, ayaw pag-duha-duha. Ang buntong lang makatabang na nato, ang Diyos mao kana si Jesu Kristo, mo'y